Kasi ano ba, maabtan tag way gasolina ni. Sheesh, bagong ligid oh. Na-break in naman pagod ni. By the way guys, mo din yung ending sa video. Gibutang lang ako diri sa front. So, bagong lahat, roll na akong first clip. Roll na akong pagtawla ni. Bye bye. 괜찮아. 괜찮아. So what's up guys, it's Mojo here back again with another video. Manuel, Uy, anong guyod man na? beto Manuel, tagal mo. So kauban ako karon guys ang usual na ride buddies. Si Uchi ang kargadong sniper na dili di ang sniper ang kargado ang rider day. So si Johnny D, Johnny Dax. Unsa dyan Johnny Dax, Johnny D? So follow nyo guys si Johnny Day sa Facebook niya. Sila oy, against the moon man. So yun, mag jump out na may. Lamiya dyan mahanginan oy. So ang ruta na mo ron is Malungon, mga gana nami, mga pi ayo kapihan oy. Happy to man Jensan. Untol. It's Korog here. Whoa! Agay. Bad trip. Lagat lang ginayagyan yung dalan padigos pa kay. Dili pantay dalan. Uy, kupras. Shoutout sa mga nag-endurance. Not sure kung unsa na endurance. Wow! Sweeper sa taron kay inalalayan ako ni si Uchi. Hindi mo siya kabilo-bilo kay problema yung shock. Ano ba dapat na? We never leave someone behind. Inelan siya, lupad ka dire. Prato mga gasolina dito sa Bigos ba? Nasa around 58 pesos to. Kung i-compare na ako sa Davao na nasa mga usual gasolina like 60 pesos. Asa may linya ni? Hey G!
Napa ni angkas ha? Nainatay. Naging trip naman si Johnny D. Oh, another fresh air. Namaya sa mga kurbada dito banda eh. Na before checkpoint ba? Checkpoint sa Malungon. Spalto na niya. Adlok lang pagkunahan kay puro bangag. Ay, ang untol. Kapo nila commander eh. Sheesh! Pata na lapas? Straight naman eh. Pata na lapas? Sana unahan na ni. Mugani. Yung ate ganun na ay itong last corner dito ba? Nagugna ka. Tain na, Joe. Kapayan lang, Joey. Saan ang tatali mo? Adlo ka basi makalitrag ana ba na? Si Piat pa lang. Kinasupay mo yung online. Oo. Ala sila mapa. Sobra kayo to. Hindi mo buta 120. Pwede dito mula sa Jensen no? Naman siya dala no? Tupi gasyo dito pulumulok magi. Pwede dito mo ang diretso dito sa gawas Manikidapawan. Pero loop lang. Dito na tahulat. Scam ride na pod. Doon na lang. 16 kilometers pa. Ha? 16. Steam? Ano siya to? Wala pa yung signal. Sama ni Che, scam ride man eh. May pag nag-GS na lang ko da. Ano pa to si Uchi? 2 kilometers daw. Scam ride pa more.
Kitchen naman kayo nito. Layo pa? 13. Ha? 13. 13 pa? Oo. Tawa mo na yun. Ay, na naman tayo dire. Gani, gi. Muna ba? Dahil lang ko. May gani, may gag. Yap na ko, yap na ko. Sige. Yeah. Sagay, sagay. Yeah, yeah. Yeah. Sagay. Na shout out ti Ildra. Yan eh. Yeah. Yeah. Wait lang. Bandara na lang ako daan, Bi. Na. Ha? Baka? Oo. Trola na unsa. Wala akong dinira man. Damage naman po ni. Pulihanan na muna ako ni. Mo man di musiga no. Oo. Tara. Wala ka dai. Tira. Yuta ka. Kasi gano ba? Maabtan tag way gasolina ni. Gani no. Sa may panano eh. Lupat. Eh, Lupat. dili ko unlock. Lupat. I-unlock. Dito na tayo, lupat na ko. Ang problema na ko ba basig dito mag-abot og gasolina. Pila na lang ka? 2 bars. Uchi. Tara, tara. Pila ka bars na lang mo? Ha? Pila mo ka bars? Tara, magan ko na. Kanina to sakyan. River crossing kami. Punta dire tarong yung dalan dire. Yes.
dala lang ko to sa may kwan. Parang iyang ano. Agree. Yun siya akong giulan. Ulay man to. Ha? Ulay, ini na dagan na to. Murag 100 na dagan na to. Uslot man. Buto man na siya. Biyaan na to. Buang. Gani. So yan guys. Sa kauras lang kuan. Tupi padulong Digos. Anya, kamusta ang ligid? Na break in na jud ang ligid. Wala urot pa jud. By the way guys, ano na siya? 50, 150, 60, 17. Kamit na jud. Kamusta ang ligid? So far so good. Pilit man siya pero di lang kayo ginapugos eh. Syempre alang. Milit gudong kuno. Di ka nang ginapugos kay masipyat pa lang tawag. So yun guys, dire lang siguro na edang vlog. Sheesh, bagong ligid oh. Na-break in naman pagod ni. By the way guys, mo din ending sa video. So, bye-bye.